namasin nga makakulab o maka-sparring ni Bitapang. Pero amot lang ka nga unsang klase ng utok na ani mo gaat vlog nga nganong inato niyo mong gi-reply nako. Pareha ra ta taga Mindanao ba? Ikaw taga Urquita man siguro ka, basta taga dito ra ka. Bugiro kay kasuntanan oy, ikaw kay YouTuber ko ro man kainana sa ko ba? Kadikit lang gani kani Bitapang, ni taas lang yung views, taas na pud mo sungay. Wala mi nangutana nga. Dol basi ni kadto na mo ha, way matubang na mo ha. Wa mi ni ana oy. Bugo man siguro kagwa ka gid sana. Unsa na klase utok na nimo? So, yan, shout out dahil ninyo tanan mga kabunal. Karon na lang ko'y tirahon o kuntiryahon ron nga tao kani si Gaat Vlog. Shout out dahil ninyo dol. Nakauyon ko siya mong gibuhat dol kay buutan ni isang tanong mag-approachable man kay kang tao di ay. Inaana ni kang klase nga pagkatao sa. So karon na jud ko naka sinati sa imong batasan. Dol okay ra ta tanong hinambog ta dol. Sa vlog lang ba? Kanang sa content pa bitaw nato para i-hype ta. Pero kanang personal na bitaw dol di naman na maayo nang mukuan kag kanang hinambog nga personal nimo niya sa Messenger pag okay ra sa video dol mo sabot ra yung takwato dol. So inani ng mga hitabua mga kabunal para masabtan ninyo. So paminaw mo mga kabunal lang inani ng hitabua. Kani si Gaat Vlog kay nakadikit naman kuno siya ni Bitapang. So mo nga nindako ng ning sungay ani niya. Pero sa imong mga kauban diha kauban niyo si Coach Gigil ng Cebu, si Boy Kirig. Dol, wa gid mo ilabot ani dol kasabot ko sa inyo nga dol. Wa mo ilabot aning akong gitira karon gawas mo ani kay wa man tay problema. So kanana argid siya akong kalagutan tungod atong inani ni siya karong Sunday unta mga kabunal mo adto dami ilang Bitapang kay mo kuan mo dito ba mo sparring mi ba kay daghan mo kayo mga YouTuber nga nanulong dito go sparring. So as kami nga namasin po ba nga makakulab ni Bitapang o basin di ay nga makagangsta o views o subscriber nga mag-video ta dito. So namasin na mo gudong tami god. Unya ana ni nagibuhat mo. Kini si Hambaw gisugo na mo ni siya o papangutana niya ni Gaat Vlog ang mga what time ka magsugod ang boxing dito sa garan kay sila mo ginaa dito. Inani bagit ang reply sa imo ha? Ha? Kanini ako basahar ko ninyo kani basahan niyo na. So tarong baguna mo inanaon ka pag-reply ha? Nga ingnon ka nga ingna na siya nga dili ni event, dili mo tani kanunay. Mura minuog ikaw mo inalain hinuon nga mga tumi. Amot lang ako asa ka na tandog sa pag-hype ba ni Hambaw sa imuha or sa akong pangutana angay bago na ika lain nimo na akong pangutana nga mga unsa ka orasa dito pinaram tay pag-ingon nimo nga mga kasagara atong miagi dol kay kuan man na kanang buntag niya atong miagi pod hapon ana ra man among tubag para mabana-bana na mo ba kay like siyempre layo biya kayo labi ta Cebu adto pa ta dito dol kasabot pa mi sa inyong punto dol nga wala mo na kamo sa una na kamot mo sa una nga matagaan mo time ni Bitapang nga balik-balik mo dito. Ako, taon-taon din ko ana pandemic, amot lang ko nag-vlog na ba mo anang 2020 nga pag-lockdown pa lang yun. Mo na akong content, si Bitapang nga ako na siyang gihagit pero hantod karon wala jud ko naka-adto sa ilaha kay ano. Inani ni siya, layo kasi katan niya ako nagtrabaho ko. So, inte sa akong DOP nag-Sunday nga mo adto ta ko niya, ako na lang ihatag sa akong pares ang akong time. So mo nang wagid mi kaadto dito kay kasagara sa mga experience na kadto like nilang Kakuyaw TV o ni Jope Kadungog. Kaduha na mo sila kabalik-balik dito pero wagid sila time ni kadadto nila busy si Bitapang. So karon nabuhian na mong dugo kay siyempre mga kauban na ko sa Battle of YouTuber dito sa Cebu nga nakaadto mo dito. Ninyo mi nangita na ngayog si Patyang tanan mi nga unsa man dol ani mo na kini-expect mi nga pa tungod ninyo makaduwa mi dito or base naman maka-sparring ko ni Bitapang kay siyempre kinsa gud tayo vlogger karon nga wa na ning kamot nga og nang namasin nga makakulab or maka-sparring ni Bitapang. Pero amot lang ka nga unsang klase ng utok na ani mo Gaat Vlog nga nganong inato niyo mong gi-reply nako nga moingon ka nga kuan kanang dili ang among oras may masunod nga inikabot na mo dito duwa dayon kay depende na sa oras insulto mo kay pagkatubaga dol kaminos mo guro ka nako nakaminos ka nako do
Pareha ra ta taga Mindanao ba? Ikaw taga Urquita man siguro ka, basta taga dito ra ka. Bugiro kay kasuntanan oy, ikaw kay YouTuber ko ro man kainana sa ko ba ako taga Sintas yung respeto maskin mo pay kasugod, mo pay pagsugod ana. Ako nang gi parehas tanan akong kuan, bisan kuan kay siyempre, diya, may putagikan. Ikaw, dili mo kagikan sa mga, sa pareha sa mga naningkamot nga makaadto dito. Pero ikaw, basin, di mo kapares na mo nga nag-duty pirme. Mo nang inintay, makaadto ka dito dayon. Nga, nakadikit ka ni Buitapang. Pasalamat mo nga nakadikit na mo ni Buitapang. Kami untang, ang iwat niya, dili namin yung inanaon nga, mura bitaw, kanang hinilasan bitaw tanin nyo bitaw. Ayaw mo pag inana. Nakadikit lang gani ka ni Buitapang, yung taas lang yung views, taas na buli mo sungay. Sus, sultian nanti ka, kung nagbaga ta sa una sa Urquita. Ako, dili ko maayo nga boxer, disclaimer lang ha, na kay mga kauban nga mga profesional. So, ako, kabalo ko, so, dili jud ko maayo nga boxer. Kaya kung maayo pa ko nag-professional ako, dili ko maayo nga boxer. Nagkuhan lang ni Ron nga, nagsige lang yapon ko ano yung boxing, tungod kay ang boxing, mahal na gid na ako ang boxing. Maskin makaduwa ko, maskin may premyo, okay na ko ana, malipay na ko ana. Tungod kay inana na ko ka-love ang boxing. Una, hantod karon, gikan sa edad pa ko 14, hantod karon na 29 ako, nagsige gyapon ko aning exercise na boxing. May boxing, maduwa lang gyapon ko. O natunong ko na ning small YouTuber mong nakapadayon ko ani. Pero ikaw, kinahanglan gid ay nga imo tay insultohon pagtubag di ay. Ako kabalo kung unsay approachable nimo atong pagkuan pag unsay nasa mo huna-huna atong pag-chat ni Hambaw. Pero ako wala ito sa kuha, wala dugay ko ka-reply ni Hambaw ato kay naningkamot ko, nagbiyahe ko sa angkas ato sa ikong kuan niya. Basa ko sa iyong message niya, nag-drive ko motor kay ako'y pasayro. Mong wala ko katubag ato niya dahil pag human dito na ko istorya, nabiya ko na niya doon. Angay na niya kalain na yung mangutan na rata. Sus, inana rin ka klase nga pagkatao. May na karon na nagkaila-ila na tadaan sa itong mga batasan ba. Kaya ako, sa mga nakakita sa akong video diya, makainin yung mga bugiro ko. Pero sa mga tao nga nakailan ako, kailan na sila kung sa akong tinud nga batasan, dili ko ang bugiro nga pagkatao. Ha? Pero karon tungod ani ni Gaat Vlog, kining kulukoy nako nga bugiro kayo. O jud ko yun sige buhat ani kugtong ba. Gaat Vlog, unsa man? Sparring ka? Personal loan di ka ba? Tagaan pati kag kuan partida. Dusi mo ha ako 14 sa ko ang lab. Dili na ta dahil mo itapang. Wala na ko interes mo ra dahil mo itapang. Kay inyuhan naman na, magsakit guro yung dugan guro ba nga mangutana ninyo, mga anak lang mo itapang. Amot o balo kung say una-una ninyo pero ako naman na ako interes. Inyo na sa bitapang eh. Dol, bitapang wala kay labot ani dola. Dili ni para sa imo ning video dol para ni sa mga linta nga kuan sa imo ba, pilit sa imo dra nga kuan kanang mura na kinsa ba. Asa naman tong giingon ninyo nga kita ray magtinabangay mga Bisaya. Ingon to tinabangay ra ta. Nya karon nakadikit na mo dra inana na mo hasta sa mua nga mga tanami ninyo. Grabiha ko ninyo gud. Dapat dili ta maginana tinabangay mga ta. Suko pa mo tirahon. Sa Manila ganiyo, silang bilijak, silang kikumato, silang makagago. Gatinirahay maganda sila pero no hard feelings na sila kay kasabot na sila. Vlogger is vlogger. So ang ilaha pod nga anak nga gibuhat lang nila nga pag content sa ilaha, masinso na ang channel na or musikat na. Pero kani mga Bisaya, mga magbaw mga naglubot. Kay kung tirahon suko man hinuon. Mao ni nga gamay kay ang mga musikat ana nga ani nga larangan sa batol YouTuber. Kay mga magbaw maglubot ni mga tao kun mo kuan gud sa mga kuan Bisaya vlogger. Muna ikaw kamo depende ninyo basta kay diwa gid mo ilabot ta kana gid si Gaat Vlog akong tuyo ha kaning videohan ni purpose ni si Gaat Vlog gid. Gaat Vlog. Di na ako ngana yang mitapang kay kuan man kanang makuan man kanang malain man ning una-una na mo tanam eh. Mainsulton ka, so nawala na ako interes anak. Pero saman, sparring ta? Saman, bilang mo ako'y bayad. Tagaan di kag kuan kanang partida. 12 mong gloves kay gamay mga nako, 14 ako Bugiro kay kasultanan ay, ko yun sung gibuhat yun, ikaw rin na kay nani sa kuha ba? Sus,
taga-orkita man tayo gano'n. Pasalamat lang yung ka, Dol. Huwag ta nakita dito sa amin sa ng panahon na nga, sige papukog. Duwa dito. Kita pa ta dito, kabalo no. Mao na lang tayo resulta ba? Sus! Grabe kang bugiro mo. Okay naman ta, Dol. Maginambog ta, Dol. Pero sa content lang, Dol. Sa personal ta, dili ta maginanak. Saman? Isog mga ka. Gigayat mga ka. Sparing pa. Dili kinahanglan mo ra pa ko dira sa lumtapang. Talisay sa inyuhan na lang tao. Dayuhon di ka na sa inyuha. Ay lang ko pabirahay sa mga kailan yung sa inyuha. Kay sports lang niya to Sports lang. Saman, ahang kaganahan sa ring o sa way ring. Duaan, tagay. Ako, unta ko'y kuwan sa inyuha. Pero sa inyong gibuhat na kuwan, insulto kay kang istorya god. Mura nakakinsa. Di pa gini kasikat, nakadikit lang ka ni Bitapang, ning taas na imong views, bukiro na kay kasintanan ng istorya. Wala may problema na maginambog na, Dol. Wala ka na sa lugar. Ang tao nga nangutana, tubagon o tinarong, wala kami nangutana nga. Dol, basi ni ganito na mo ha, way matubang na mo ha. Wala may niana bugo man siguro kagawa kagit sana, kung saan na klaseng utok na mo. Nangutana mi ninyo kay kamo may na-experience dito nga unsa kasagara oras ka nana nga nay manulong ug nay boxing ug wa mo kabalo pila ra tay pagtubag nga depende ra man, Dol. Antol mo dito sayo mo na di ka pagpindan bigay istorya nga di ni event deng kamuri magkuan dito kay nikabot ninyo at tubangon na yun mo dili ka mo masyunod putang ina tantangan danong kagipon buanga ka bugiro kay kasintan nanay. Sa tanan ni ikaw lagi wag na kuno yun gyud. Ikaw rin ang painanay na mo ba? Kani gibisaya na ko ni kay dili na ingon scripted, di na yung content, gikan dinhi diri sa akong kasing-kasing nga akong ka gi-istorya karon. Ngunit timan tagaan na yung chance lagi maka-sparring lagi talaga, ambot na lang gid mo yun. Sus. Okay ka kasaka sa batol YouTuber, okay ka duwa ito. Hilas nung may kamudalag pang-uwan, tubag. Porket kamu may nakauna dito, di na ta pwede mong tanan ninyo, kay naino ninyo pagsabot. Buisit ka. Saman? Gaat-gaat mga ka, saman? Tubag. Anaon di ka rin sa inyo ba? Desalisay ba? Yate ka ha? Bugiro kay kasatanan. Tarong mi nangutanan nimo gaat vlog. Tarong mi pangutanan nimo nga naghuwat mi sa imong tinarong pod nga tubag. Dili sa imong ininsulto nga tubag. Shit nako. O ko yun sa imong gibuhat ha. Pasensya kung nanginani ko. Nanguna nang buwang na ko. Sus. Maulian na rin ang kalagot mo ba? Kung sparring ka. Suma, sparring ka. Giro kay kasantanan. Nakadikit lang ang Bitapang. Inana na ka matagad sa mua. Abi kay nisaka na yung subscriber. Sus! Ay pag inana wapay ka tungtong sa botol YouTuber. Kung sabihin yung gikalainan sa kuha na yung mga rin. Nalain mo ka ng mutang namin sa inyo nga abot dito. Di mo gusto nga muhatag mo impo sa mga. Huwag nga na mo, nangambot na lang mo. Di kay pakapinan pa niyo yung istorya ko sa pagtuon niyo sa mga. Wag may kuwan, wag may emosyon. Siga ha. Tinuod mo na kang isog ka-vlog. Saman. Di na tamad to yung Bitapang. Wala ko yung interest dito. Ikaw akong tuyo. Saman, sa inyuhang kuwan, di sa Talisay? Nakaunti ka na ba? Or, para simple, nani na lang. Magkita ka, diri sa ilang wala, ilang coach dito, Bilyamor. Ako'y bayad sa itong bayad ng sparring ta. Sus. But lang. Pasensya sa mga kauban ako sa Cebu YouTuber sa Mature Boxing League. Kauyon na ning gaat vlog. Buisit kini pang tanong ni tawanan ni. Angay bangay na naon tanyong tubag. Sus.
ayaw pag kuandol nga dako na yung ulo nga nakadikit ka ni Buitapang. Kaya yung dili ito mo di Buitapang, di ka may nanaoy. Una, akong ta, kami, namasin mo ta po nga makaana may ng Buitapang, nga makakuha may yung tayong ta, para ta namasin na po ba? Pero kung kamo, inana, wag pa ganun ka first step, gidaw naman ninyo, asan man na inyong atong kuwan nga, tinabangay ta. So ito pa wala tinabangay lumbaan na rin, kinsi makauna dito sa kuwan, taas, bahala na sa ubos. Ako, hunda na wala yung kunti na vaccine, pero ikaw lagi akong tuyo, God blood. Pasta mo kasa lagi ka dol, pusak lagi ka, human lagi ka lagi, mga akong gipanaad ni mo dol. Sa tanang nakakita ni, ipaabot niyo ni God blood. Na, ambot na lagi di mo dol. Ikaw dol, pag-aan dito yung partida ba? Para musungkol lagi ka na ako ba? O di ka talawan. Pero kung talawan ka, wala. Isog-isog ka. Palag! Na,